Hi guys, good morning. Di ako sila mayor natug kay gabi eh. Ninglaag mo ko diri pagagahapon unsa gisakitan ko og puson og labad kadyo ang unsa gingit-ngitan ako sumatungo na ram ko ni uli. Dari ko natug karon. Alas 7 na guys, actually ni mata ko alas 5 pa pero na maligi signal dari, scroll sa ako sa cellphone. So Sunday ron ko musimba sa kay grabe lainag ang lawas. Impuli na pag ang puson og labad sa o. Dismenorrhea na pinapuli. So murag di na kaya ba? Murag di gyapon ko concentrate sa kuan preach adto sa simbahan. So di na ramang kusa mo simba. Bangus ko no labas 140 kilo. Sana all 140 kilo. Barato ra kay desting agi 180 man to. So man ang gigamit guys sa labad sang o. Essential oils, deep relief. Haraman ni ingana. Kamayor ni. Haraman ni ingana. Kinabilin magaha ang gamit-gamit nga peppermint o lavender sa bahay. Kay ko mag-expect nga dari ko mutog kay kinilaging sometimes there are things that will happen to you that you did not expect. It just happens. So sakto pa. So na nga di ka maka-ready, ditso na. So, okay. Nagkuan mi dari guys, nagmuskitero mis mayo dari kay na may dagang lamok. Lami matugog na kay muskitero kay pwede ra kay di maghabaw kay may maak. Hi guys, good morning. I'm Mayor's baby. I just woke up too. Idog na magabi eh. So magawas na ta guys kayo ko kay bog haras mayor. Una man nagbakod. Yorme. Hoy Yorme. What are you doing? Luto na sa mayor, grabe ka beutan. Alas 7 pa nakaluto na kuno siya. Tanaw gid ang giluto. Unsa imong giluto na nagisa ka naglaoy. Sa gisa na ko. No bando kay sa jugba ko sa kupot at katawon. Mo ni? Pwede. Paslo ko pud ni. Ilaman ni ron. Wow! Wala nagilasa ka na may sili. Okay ra ni lami hinuni. Kubasa day ni o kuan yo ga sardinas. Kita mo guys arang lami. Kubasa og sardinas. At gini jug vlog ni Mayor guys kay nagdakop panjag manok ganina. Magluto si Jaan og sa to pinatuwad ng manok. Sa to yun? Pinakob di ay. Pinakob nga manok kuno. Bastos pinatuwad. Ang nga nagtuwad man putong manok ang magipakita na hanggang naluto na guys. Bada na yung mga pinja jag manok nagtuwad yung ana. Naglingkod pa itong nagtuwad man to. Tingnan mo yung magkagipalingkod ng manok. Nga nagtuwad man. Pinakob, abaw. Nagtuwad lagi manok ga inga nagpurmanag kunot. So magluto si Mayor na naanza. At anginin nyo guys sa isang vlog. Upload na niya basig. Ugma na niya upload siguro rodja. At angira man Diyos dyan sa anil. Ha? Maluto. Ano di man malutong na midang kadyo. Ani ba niyo nga naghanap may plato yung nagkalang rakas man eh. Ay, plato nga naron din oh. Sartin mo ni sartin guys. Hindi bitang di mapusa. Among plato nga ni sa onas bata-bata pa kung sartin among tawag na ni among ganing sa libay nga na kanang magbuwad may humay kay mama ni among takos nga nagmagbuwad sa sako nga na kay kuan na lagi. Sartin man lagi. Karon ako kay bag asa na ni mapalit rong mga sartin. Dugay na natin. Karaan naman ni aga mo nga ni murag nanganipis na tungod kay mo lay gamiton og kanang banghaw asay humay dasi ka gas-gas nga na. Nagaban pero wa na gilabag-labag among duduaan sa una. Dara gilutong Mayor guys. Grabe pinangga kong Mayor kay dari pagbakod daw di naman niluto. Grabe dugay ko ni bakod siyempre sakitag ang puson buing na ba hinuon ni sunod-sunod man mga kuan sa tang kinabuhi battles in life sunod-sunod man hinuon. Balhi naman hinuon po dari puson ja. Labad pag kajugang ko taranto si mata-mata kay grabe. Ha? Nakatug mo paggamay ja mata na pag anang mulabad-labad ang uba mo. Uy lap ba? Karong lain na. Jagang lawas murag kulata. Pero di man na ninyo mailhan kay hindi mo ko ganahan og magpaago-ago. Pero das naging gabi naging gabi. Katong sakit ang hangti dyan sa LBM. Grabe na luod sa ko nagtuoy. Di ito kapag kay na magawasan bitaw kag mga
fluid sa imong lawas, mga importante nga gikinahanglan sa magawas sa imong lawas. Malujak ka, matong nalujak ka, pero pagkakuha na uli-ulian raman pwede. Ligo pa mag. Kaanta guys. Yor. Galing hurot na yung bagas yor. Pila na ng kaanan eh. Naigabas. Mating na. Hay gabas na sinako. Naibagas sa kuan. Gobyerno. Bitaw, tagaan mo. Hayahadag mga hinarag. Mahaw ta guys. Sila. Ha, mas pader ko sila. Oh, bitaw, tagaan nag mother of father ni Mayor kay kuan man, mga senior na ba? Lamay dar sila Mayor guys, kay way silingan. Lahi ra si jag ambiance ito sa bahay ba? Kuan dari peaceful, jag madenggan mo mga manok ni Mayor ang sige suwag-suwagat sa gawas, mga manok nga sige tugaok nga na. Hani na wa. Nawala gid agad tas iring. Bisag dagi butang. Wa na jo na ra bagbuad-buad. Uy, maghinuon ko. Wala lagi gidagit na lang nilong. Gidagit ko na nagto. Grabe ko na nangya. Awa na, hurot na. Masud na pa buwan magtubo. Sige sugba. Bitaw guys, excited ba sa luto og Mayor? So sabay-sabay natin panoorin sa vlog ni Mayor ang kanyang pagluluto ng nakatuwad na manok. Hindi kasi ako agree na nakaupo naman ako kasi pag nakaupo dapat nakaganyan. Nakatuwad naman na ganun eh. Paano naman siya masabi na nakaupo? Nakatuwad yun. Kaya huwag niyo akong pinagluloko. Sinasabi niyo nakaupo, hindi naman nakaupo. Nagtuwad naman siya doon sa tapirware. Ma, nawa mo na ikuan. Huwag mo na pilitin yun. Hayaan mo na. Agwadanan. Okay lang yun. Hamaday. Hamula na ka. Huwag na kasing pilitin. Huwag nang pilitin. Meron naman tayong ulam. Ito, okay na to. Mayroon na siyang protein na nakasahog dito kasi mayroon na siyang sardinas. Isda yun. Isda, oh. Mayroon pang sining kagoko. At saka, ano pang nilagay mo dito? Parang may green akong nakita. Yung panit ng kalabasa, marami naman siyang nutrisyon na makukuha na maganda para sa ating katawan. Agiling. Natanawa, ray nga, na just paninay dyan. Double check dyan ang mga materialis at mga buwadi. Isunod sa kaldiro, isunod sa kaha, isunod pa dyan naman ko ang kaldiro. Luban pa kadyak kadyung kahoy. Asa pag iring na mag-abri? Bright, basta nang iring kaya sarap ng lugit-lugitan. Hantun ma, kung nagtaklo ba, matagak ba? Hindi ka taga sa taklo, buwan na. Sakto na din. Ayun, dako magpuna yun. Pilar ba yun na 1/4 ra. Makikita nyo yung mga manok niya. Grabe ang laki ng poultry niya. Sobrang lawak ng poultry. Tapos sobrang daming manok. Siguro na sa mga 1,000 kalahating milyon na manok. Ang dami-dami. Tapos nag-ano pa nga siya ng katulong na magdakip eh. Tingnan nyo na lang sa vlog niya para makita nyo kung sino tumulong sa kanya magdakip ng manok. Tapos nahirapan pa. Oo, nahirapan pa kasi nagliparan yung mga manok. Alam nyo guys, pag morning guys, don't forget to drink your water. Kay nigbarog ni mo sigaanan, it is good to get a bottle of water. Bottle, di pag bottle kayo marag kaiihi. A glass of water. Much better kung lukewarm siya. Sakto rin siya, di warm, di cold. Maka-rejuvenate sa panit. Kaya di man mag-dry mong panit kung musikag inom tubig. Labi nas buntag. Di kuno ka mo inom mong tubig inom ka morning. Mas daka kuno chance nga madami siya gimuhang mga organ. So dapat early in the morning inigbakod nimo mangihi ka dani ka man inom og tubig. Pero guys, di kuno pud pwede guys og moinom kag tubig nga imo yung harakabon og inom ng paspas. Dapat gani kuno naka-straw siya kay hinahinagan ra nimo sudyap kay sanga ni nga tubig too big para sa imong system. So kinahanglan di pud nimo biglaon. Labi na og naa kay kuan nga tinud bitaw na yun, labi na og naa kay overactive nga pantog. Buta sabot sa overactive nga pantog nga makainom nga ni kag tubig nga daghan. Kanang you have this feeling nga gusto na ka mangihi dadyo nga naman ay overactive ka nang sigig pangihi. Ako overactive ko kanang bisag makainom ra ko kuan kay feeling na kay isa na ko gusto ko kanang igawas dadyo ni nga na. So ang advice ni Jog nga na pod mo is ag imong imnon nga tubig di nimo ingagapaspason bitaw nimo mag-zip-zip ra ka ginagmay nga na dya. Inam na po di nimo kasahon dyan nimo usa ka kuan nga naon nimo kay di na maadyo kay tubig nga imong imnon ug imong nga naon harakabo nimo it's too big for your system. Dako ra pod siya sa system. Tinuod bitaw na your naka-attend ko sa ka-seminar sa health and wellness mo na ingon nga ang tubig kuno it's too big for you ug imuha nga kuanon mo na makabantay ko sa banyo lang i-straw lang tubig
Ja hinahinadyan rag zip, ginagmay para ma-absorb siya. Kaya okay magbiglaon, imo rang iihi dadyon. Dapat small portion of water. Unsa man ang imo init? Mano sekretong mayor ini ni tubig. Ah! Father, mother! Ade, magsilbig di maglungan. Jabo ko man kining ngamisa karon. Kinis mother, grabe. Ligo na magsadyo. Sana ulag kami taon dari baho-baho pang anso. Ligan. Hani? Gao ko. Hani magkagawan. Ha? Kara. Kuya, man mag-gao ka magnislipan. Gao ko. Te, nag-gao ko. Ha, ha, ha. Nag-gao ko, ha. Nabari, nag-gao dapat. Te, nag-gao ko. Di kay te, nag-gao ko. Nag-gao ko no si Jaman ni Noy na magsigislit. Habay kag-gao na nga magsigislit man ugislit. Dali naman inay. Nagka-higop mo niya kape. Ah, bahala mo mga buntas mo. Di ana higop kape ko no. Kana nga Wala, sige. Kaya magurot ng luto. Oh, na, may magmahay lagi ang ja. Duha po man nagka-train ko lang huy. Lagi na amo. Mo dai nga ano sila. Ay, busog. Dahil no gadit. Batugay ka banta pa sa orang pagkaalam niya. Ito, sige na magtikaw-tikaw. Nga na, upos na nagtatay po ito sa bahay po. Ano? Kuha lagi mo. Adyo pag diet, kinapit ito sa gobyerno bitaw ni. Hinatay ko ng gobyerno katagaan sila. Ag corn beef gabi hinatay sa gobyerno naman nagkikaang lami. Bata po, di ba sa ingan o. Kuhan? Lami ba tapod? Lami bitaw corn beef gabi Sus excited na kumutilaw na ni kaya. Wah, ganin lami naman dyan ikub jud. Di man Di ba lagi? Be, simuton daan. Madya magpagbaho kay murag humot-humot hang ba? Kaya naman po yung mga siling. Anong pinisiling? Di pala biyan na po. Daghan na silis basa. Mura ni guys na. Small portion ras rice guys. Di magpalabi. Gamay ra na kadyo. Nabuskag laman. Pero kumutot na. Gamay ra na kadyo. That's not even a cup of rice. Just maybe 1/4 ra. Kaya ra gamad. Sabas ang plato. Makahibaw jud mo nga. Di mi mo ka rice. Ang taghanak kadyo kay kamatay nagdali. Beto lang. Hani ba na, di man siguro tani mapakan, ngam suwagit magmuak sa tagungit. Nabaang. Palabian to sili. Pero lami man guys. Dira. Lami, pero kana bitan ka ani mo nga. Malanghat ni mo baho jud sa sili. Murag bawo pining silihag ko jabid man. Namay nun. Lainin. Uy, kanang sili dako na sa source sa antioxidants. Antioxidants ka tama. A few moments later. Hi guys! Magandang gabi. Karoon pa ko na uli. Baas dito oy. Isa tay? Oh. Karoon pa ko na uli guys. Gikan ko sa merkado kay palitan nas na nay og maintenance high blood. Yeah guys! Nagpalit ko og kuhanin na maintenance. Ja, kang Aliana, Propante LC, kaya nagpadamag isang inahan og kuhan ni Aliana, konsumo. Ja, ako'y naghasikaso, kaya di mas nanay pwede maatos merkado. Marabot po ito, palit po kong pan ba? Pares anong kape. By the way guys, na ako'y danga lami kaadjong sudan. So, dari sudlan. Patanawon mo na ho, arong di po mo manggimahay. Kaya sudlanan guys, ako sudan dari. Tadan! Ginamos nga bulinaw og bagoong kananay ujap. Gamay ra makaadyo kay maorbe nabilin dito ni sa asawa sa ahong igsuon nila Queenie. Naninda man siya. Og inan-unang mangko. Nawa. Tadan! Nalunos na ni siya tungod sa ka lami. Mga antanin so guys. Naida ko'y ujap nay. Klubanin na dun kay para di mapiskan og dirt. Lamig jud ay tinamis. Guys, man ako kag panihapon kani mas nanay kabagos. Mutabang ko guys. Kay diri bukid di na kinahanglan mo palit pag silhig kay na may daghang kuan na rin. Silhig sa lubi. O silhig sa lubi. Buhay na. Gungis lubi na mao man baguson kisa man nagsaka na ni Madir kisa man tong mga mupalit og silhig diha tagpila na kaning isa ka bugkos ro syudad kay sa dito pa ko 30 man to karon wa na ko makaibaw og pila sa kabugkos ng silhig kini nga ni bitaw
Ting-ting, walis ting-ting, may tawagan sa Manila. Ting-ting, dyan gungi. Gungi. Silhig gungi, kaya na may silig idjuk. Walis tambo, maputog idjuk. So guys, mananamin mirog TV, tanamig balita, kaya rong updated po tas mga ang panahon, kay panahon ramay ganang tanawon, kaya rong makakwantag na may bagjugwa. So mananamig TV guys, salamat tayo kaado sa mga ning like, ning subscribe, ug ning share sa mga video, ug sawa paka-subscribe, please do subscribe and click the bell icon. Pero makita ka ta sunod kayo, di ka mo subscribe, di ka mo click the bell, di na ta makita. So, ganahan pa kag sige patakita-kita. Palihog ko og subscribe and click the bell. Okay guys, good night and see you tomorrow. Magtiwas sa din, magtanaw TV. Then matog na pag namin na-addict direct sa lida. Thank you.